Mga igala, kumusta og ng gabi kanyang tanan? Kamo nagabamati ining programa sa kanginan, Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kadawang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalaygon og silimbahon nga Dios nining taknaa sa kagabhion. Ikaw among gidaig og gipasalamatan sa gihapon tungod sa kanunay sa imong gugma og kaluoy nga amo nga padayon nga nangguhan. Nining takna o Dios, nagahangyo kami diha kanimo nga sa gihapon sa amo nga pagpadayon sa pagpatalinghog og pagtuon sa imong pulong pinagi nini nga programa. Ang imo untang balang Espiritu Santo imo ipadalas matag usa kanamo nga may magagiyas matag usa magapasabot kanamo sa matag pulong nga among mapatalinghogan pinaagi nining programa nga nagagikan sa balaan nga kasulatan. Magapanalangin usab ka o Dios, mga tao karon nga nagapaminaw nga dunay nagkalain-lain nga problema sa kinabuhi, dunay nagkalain-lain nga mga balatian. Kami magahangyo diha kanimo nga unta ikaw magapakita sa imong dakong milagro ug kaluoy, ikaw magahatag og kasulbaran silang mga problema, ikaw magaayos matagusan nila ka mga balatian. Kining tanan o Dios amo nga ginalauman o ginatugyan diha kanimo, o kami usab nagahangyo og nagapakaluoy diha kanimo nga unta imo kaming pagasayloon sa among mga kasalanan. Kining tanan among paglauman nga among madawat pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Mga kaigsunan ug mga kaigalan, welcome na itong programa sa kanginan, Jesus is our hope. Sa gihapon, sa kanunay kami magapasalamat sa inyo sa walay bugto o walay putol ninyo nga pagsunod niining ato nga programa sa kahanginan. Sa tanan-tanan na lang nga mga igala, mga igsoon nga nagsunod sa ato nga programa through radio broadcast, mayman through Facebook Live. Welcome mga kaigsunan o mga kahigalaan. Sa gihapon ining higayuna dili paghapon nato mga kauban si Brother John tungod lagi sa iyang gihandle nga Bible seminar dito sa kini ang dito sa Mandawi. So sa pagkakaron tulo lamang mi dinhiya sa ato nga kini ang diri sa radio station niya si Brother Libby Claves, niya sab si Brother Joel Tirana o niya usab ang higala Brother Isaw dito mga kaigsunan. So kami lamang usan tulo ang makiguban kaninyo tungod kay si Brother John sa gihapon dili nato may kauban karon tungod kay duna sa Bible seminar nga gidumalahan sa Mandawi. So alang sa pagpadayon sa ato nga programa mga kaigsunan o mga kaigalaan, ato nga ihatag ang panahon kang Brother Libby Claves sa pagbasa sab og mga text messages sa iyang cellphone. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Joel. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong tanan nga mga listeners sa radio, atong tanan nga mga viewers sa Facebook. Amo kamong gina-welcome karong gabi na. Nining lain na usab nga hugna sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo higala pagpadangat og mga mensahe pinagi sa pag-text no nga ni sa kong number. Sa gihapon alam mo text sa Brother John kay wa siya dinhi kauban nato na may mga importanteng mga mensahe na inyong ipadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. So dili lang idritso og send kang Brother Libby sa 0926-8869-758. Na pwede sa gani mo padangat tigala sa ato nga Facebook nga ang DYC Imbogo Adventist no aron ato nang ma-receive mabasa na to na dinhi o mapadangat ta ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kung may mga importanteng pangutana sa mga sa pulong sa Ginoo labi na sa mga butang na-discuss nato sa labang panahon ay mga pangutanang atong gitubag unya di kayo klaro para ninyo mahimong inyong follow-upon higala. Unya amo sa ikalipay nga sa panahon sa pagtubag sa pangutana dunay mga participation nga gikan ninyo no. Isip kamo ang among mga suki o mga pinalangga nga mga
tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, mabasa lang ko pila ka mga mensahe. Maayong gabi sa tanan mga igsoon sa Ginoo, sa tanang nagsunod sa mga pulong sa Ginoo. Si Marining ni diri sa Loyang. So maayong gabi ini mo, Sister Marining. So may siguro nga masabado mo bisita ka diha permi sa Kinawahan Church, no? Kay duga-duga ramang ka nga permi mapalso ang imong panahon sa pagbaptism. So mas maayo nga simba ka sige aron kung naay mga schedule makahibaw ka o niya makareceive ka pinaagi sa baptism kay nakasabot na mayug ka tungod kay dugay ng panahon ikaw nagpaminaw sa atong programa. Yag-atin pagid ka sa crusade namo ni Brother Joel diya sa Kinawahan sa unang panahon. Okay, di pa itong basahon niya sa gikan kang Brother Otik sa Nico sa Baybay City, sa Baybay Liti. Brad, muuli ko sa amo. Dadon ako ang radyo parang makapaminaw ang akong asawa nga si Aida o si Anik. Okay, salamat Brother Otik, no? Dalhan na imong radio para nga makashare kas pulong sa Ginoo ngadto sa imong pinalangga nga asawa ug ngadto sab kang anik, no? Imo sirong anak. So may gabi ini mo diha sa Baybay City, sa Baybay Liti. O kutob na lang sa mga naminaw karon sa bisan asa nga dapit. Gina-welcome na mo higala mga viewers nato sa nakalaing part sa kalibutan karon. Welcome ang tanan o niya palihog lang po higala atong i-like o i-follow nato kanunay ang ato nga programa o niya atong i-share sab ngadto sa atong mga kahigalaan aron sa ingon na mukatag ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa kalibutan. Okay, siguro na ay basahon si Brother Joel na kay okay, atong hatag panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libing at ta mga kaigsunan ug mga kaiglan sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhiya sa ato nga programa. Aniya si Sister Gay Charis Lopez watching from San Remigio. San Remigio niya sa happy midweek everyone o good evening ninyo Brad Libby o Brad Isaw. Niya sab si Sister Leah Muñez. Asa di ay si Anakon June. Dili nato makauban ron diri si Brother John, Sister Leah tungod kay doon na siya gidumalahan nga Bible seminar sa Mandawi. Niapods Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Happy midweek sa mga kaigsunan nga nagasunod ning programa. Maingon kaninyo Brother Isaw, Brother Joel o Kuya Libby. God bless og maayong gabi. Salamat Brother Ronilo sa kanunayng pagsunod sa ato nga programa. Maayong hapon kanimo dinha sa Saudi. Niapods Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo Sir Brother Isaw og sa tanan. Salamat sa pagbasa. God bless, happy midweek sa tanan. Niasab si Sister Sylvia Brizo. Happy midweek sa tanan kaigsunan. I'm watching from Camotes. Uy, salamat sa ato nga mga kaigsunan nga mga taga Camotes, no, sa ilang pagsubaybay sa ato nga programa. Labi na nimo Sister Sylvia. Niapod si Brother Jimmy Ranisis. Birada mga sundalo ni Kristo. Birada mga sundalo ni Kristo. Niasab si Sister Rosa Lalikan Iscario. Good evening ninyong tanan dira mga brad. Happy midweek. Greet lang ko sa tanan nga taga Mansilang nga naminaw sa inyong programa. God bless. So, salamat Sister Rosa sa imo nga pagsunod sa atong programa. Og mayong gabi sa tanan natong mga kaigsunan og mga kaiglaan dinha sa Mansilang Church. Niapod si Brother Edward Generius. Mayong gabi dira ninyo mga igsoon. God bless. Hindi niya sab sa ato nga pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato mga kaigsunan og mga kaiglan sila si
Sister Nisibel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Niapod si Sister Wilgin Hidokyo. Niapod si Brother John Magdadaro. Niapod si Brother Ronaldo Vibragat. Niapod si Sister Sara Katampatan. Niapod si Brother Basilio Notarion Jr. Niapod si Brother John Michael Cinco. Niapod si Sister Rachel Aragon. Niapod si Sister Nari Kauman. Niapod si Brother Raymond Hilig. Niasab si Sister Pretty Miss Simons watching from Australia. Niapod si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan Masbate. Niapod si Sister Tris Jamaine Jamie. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Niasab si Sister Melidet Benzuela Fuentes. Niasab si Brother Nathaniel A. Lucero Jr. Niapod si Brother Dante Dalag. Niapod si Sister Jivni Jiris Malate. Niapod si Brother GC Buyose. Niya sa mensahe ang ato nga pinalangga nga district leader sa Danbantayan si Pastor Hill Edeleberio. Ingon siya nga happy midweek sa tanang mga kaigsunan sa Malapascua Island. Minaw ko ninyo bad isaw. Happy midweek sa tanang kaigsunan sa Paypay Church. Mayong gabi nagpaminaw karon sa program ang kaigsunan sa Nazaret Church. Happy midweek ninyo tanan, God bless. So kanunay gini silang paminaw sa tong programa, Pastor. Niya pagyud mayong gabi sa tanang membro o nasakop sa Giga Anime Fellowship. Happy midweek ninyong tanan. Niya ang atong mga kauban sa May Dalakuko Bini Fellowship. Salamat sa inyong pagpaminaw sa Jesus is our hope. Og happy midweek you all. Salamat bad isaw amping your driving. Dasig ninyong tulo diha mga buutan nga Radio Evangelist. Bad isaw, bad Joel og Panslibik Labis. God is your partner. So salamat Pastor sa imong sab nga pagpadasig kanamo nga mga magbubuhat maingon man sa kanunay sab nimo nga pagsunod sa ato nga programa. Ngadto na ta mga kaigsunan og mga kiglaan sa paghatag na og pagtagad sa pangutana nga ato nga tubagon karon nga matod pas pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Naghisgot ni mga kaigsunan nga nag-ingon dinhi ingon siya kung ato ni nga tanong nag-ingon sayang pangutana mga kaigsunan nga ingon siya, Bad, mayong gabi ninyong tanan dinha. Pareho ra gyapon na bad, masabado man, madumbinggo, mabirnes, ang importante Ginoo ang gialagaran. From your tigpaminawan. So mao ni ron ang ato nga tubagon og salusaluhan mga kaigsunan og mga kiglaan kining pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Actually may pangalan pero mga lagi ang iyang pangutana naghisgot nga nagingon masabado man or madomingo, mabirnis ang gibantayan, pareho ra kuno nga Ginoo ang gialagaran. Mao ni ang ato ron nga pagasalasaluhan mga kaigsunan og mga kaigalaan kay sa mga nangaging adlaw god dunay gitubag dinhi sa programa nga dunay tulo ka klase nga Sabat. Nya naghisgot pagid pas mga nanglabay nga gabi nga mga adlaw on sa adlaw igpapahulay gisgotan natong Domingo ug Sabado. Karon ang iya na nga gipadangat dinhi nga pangutana, naghisgot na siya nga nagingon nga masabado, madomingo or mabirnes man ang gibantayan, pareho ra gyapon Ginoo ang gialagaran. So wala tay problema mga kaigsunan og mga kaigalan sa ginaingon lagi nato dinhi nga ang ato pagpasabot pagsulti lang og unsay gitudlo sa Biblia. Kamo dinha nga naminaw, relax lang mo. Ay lang mo sabog kalain ba nga masuko mo kung mahisgutan nato ang mga butang dinhi nga dili ninyo gustong madunggan mga kaigsunan og makiglan. Hilabihan na og pagtuo ninyo ang mahisgutan. Kaya ang atong programa nahimo ni siya na buo ang topiko matagabi pinaagis inyong mga pangutana. So kung imong lantawon ug susiyon dili namo intention personally nga aron dauton og unsay inyong pagtuo kundi ang amo lang paghatag og katin-awan sa mga pangutana nga inyong ipadangat dinhi as atong programa. Sama niini karon
nga gipadangat nga pangutana, ingon siya masabado, madomingo man or kini ang mabirnis ang bantayan, pareho ra gyapon Ginoo ang gialagaran. So ato kun testingan og tan-aw mga kaigsunan og mga kaiglan, kung ingon ana ba ang prinsipyo nga gitudlo sa balaan nga kasulatan nga bahalag unsang adlaw ta mosimba modaig sa Ginoo, ang importante Ginoo gyapon ang gialagaran. Kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglan, sa makadaghan ng higayon giisgutan sa ato nga programa nga ang adlaw igpapahulay mao ang adlaw nga Sabado, maong ikapito nga adlaw, og diha sa balaan nga kasulatan usa lamang ka adlaw nga igpapahulay ang gitudlo, og kini nga adlaw igpapahulay mao ang adlaw ikapito, mao ang adlaw Sabado. So kanunay gid na nato nga timan-an og kining adlaw igpapahulay ikaupat kini nga sugo sa Dios diha sa napulo ka sugo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, imong yung makita nga duna gyud koneksyon ning butanga ang adlaw igpapahulay ngadto sa napulo ka sugo sa Dios. Ang pangutana mga kaigsunan og mga kaiglan mao kini, okay lang ba nga bisag unsang adlaw ta mosimba ngadto sa Ginoo, magpahulay, magbalaan mga kaigsunan og mga kaiglaan? Okay lang ba? Bawaton ba sa Ginoo mga kaigsunan og mga kaiglaan? Kung ato nga lantawon og susiyon, imong yung makita nga okay ra kay nga naman mga kaigsunan og mga kaiglaan, bisang unsang adlaw pwede kang magampo sa Ginoo, bisang unsang adlaw pwede tang mosimba sa Ginoo, pero dili bisang unsang adlaw mga kaigsunan og mga kaiglaan adlaw igpapahulay. Kay ang adlaw igpapahulay lagi usa lamang kaadlaw igpapahulay ang gitudlo dinhaa sa balaang kasulatan nga sa usa ka semana dunalay usa ka adlaw nga usa ka adlaw adlaw igpapahulay. Unong kaadlaw ang iyas tao, usa ka adlaw ang iyas Ginoo aron sa pagsimbag pagdaig ngadto kaniya mga kaigsunan og mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon kining adlaw igpapahulay, sumala pas Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nagingon, ang adlaw igpapahulay gihimo sa Dios alang sa tao. So ato nang timan-an, ngano nga gihimo manis Dios ang adlaw igpapahulay alang sa tao? Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaigalaan, kung imo nga lantawon og susihon Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 bersikulo 12 o bersikulo 20 mga kaigsunan og mga kaigalaan, inunani ang gisgutan. Nagingon, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong mga adlaw igpapahulay. Ang namulong nini ang Dios. Unsay gipamulong sa Dios? Iyang gihatag ang adlaw igpapahulay. Asa niya gihatag? Sa iyang mga katawhan. Kung atong padayonon, aron mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kanila. Inyo bang nasabot mga higala og mga kaigsunan kanang pulong mahimong usa katimaan? But pasabot ba nga ang Dios naghatag dag ilhanan, dunay ilhanan sa iyahang mga katawhan? Kung imo lang taon aron mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kanila. Unsa man ning timaan na? Mao ang adlaw igpapahulay. Kung atong padayonon, aron sila makaila nga ako mao siyo ba nga nagbalaan kanila. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang 20 mo ni ang gihisgutan, og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. Unsay gisulti sa Dios? Og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay. So doon nagigihimo nga commandments ang Ginoo, doon nagigihimo nga sugo ang Ginoo, nga balaanon nato ang adlaw igpapahulay. Kung atong padayonon, og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao siyo ba nga inyong Dios. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang gisgutan sa Dios diha sa iyang mga pulong mao nga ang adlaw igpapahulay mao'y timaan sa Dios sa iyaha nga katawhan. Hinungdan nganong importante gyud kayo sa usa ka tawo ang mosunod og mobantay sa adlaw igpapahulay nga mao ang adlaw Sabado.
taliwala nga gihimo o gituman niya ang sugo sa Ginoo, iya pod nga gitamdan ang timaan sa Ginoo sa iyahang nga katawhan. Inyong nakuha mga kaigsunan og mga kaigalaan, kung ato pang padayonon niya. Diniya sa The Living Bible, sa mao gyapon nga basahon, Ezekiel chapter 20 verse 12 og 20. Diretso lang tas 12 mga kaigsunan og mga kaigalan. Diri ata sa verse 12 mga kaigsunan og mga kaigalan. Ko ato basahon nagingon, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. So kung imong lantawon og susiyon, giklaro gid niya sa The Living Bible version nga nag-ingon mga kaigsunan nga gihatag sa Dios ang iyang adlong igpapahulay. Ang adlaw nga mao ang adlong igpapahulay matag adlong ikapito, kung atong padayonon, as a symbol between them and me, aron mahimong timaan taliwala kanila og kanako, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makailan, kadtong mga tao nga nagsunod og nagbantay sa adlong igpapalay maong adlong ikapito, ang gisulti sa Dios sa iyang mga pulong, nag-ingon siya that they are truly my people. Nganong doon na may gisgutan ang Dios nga sila mao ang tinuod nakong mga katawhan, tungod sa rason mga kaigsunan og makiglan sa kadaghan karon og mga taong nagpaila nga sila mga nangalagad sa Dios, mga mituo sa Dios, hinungdan nga misulti ang Dios aron nga mailan ang tinuod niyang mga katawan, ang katong iyang tinuod nga mga katawan mao ang nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Hinaot ninyo nga sabtan mga kaigsunan og mga kaiglan karon diha sa pagsimbas Ginoo mga kaigsunan og mga kaiglan, nga dili nato sundon og tumanon kung unsay gitudlo sa iyang pulong, kung unsay iyang gisugo nganhi kanato mga kaigsunan og mga kaiglan. Dawaton bas Ginoo, okay lang bas Ginoo? Unang-una kung ato nga tanawon mga kaigsunan og mga kaiglan niya, Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8, kung ato ning lantawon ug basahon, ingon ani ang atong makita nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, ang namuyon nini mao si Kristo, nga nagingon siya, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Nganong nahimo man nga kawang ang pagsimba sa mga tao ngadto sa Dios? Tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaiglan, kung ato ning padayonon nagingon, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Tungod sa rason kay ang gitudlo mao ang doktrina, mao ang gipakadoktrina ang kalagdaan o pagtulunan nga iya sa tao og dili sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglan. Muna diha sa pagsimbag Domingo, diha sa pag-ilang nga adlong igpawalay Domingo, adlong igpapawalay ang Biyernes, diha dili man na suportado sa Biblia, wa man nagitudlo sa Biblia. So nagpasabot nga hinimo ni tao or iya ni tao nga pagtulunan, nan kay gisunod man ang iya nga pagtulunan sa tao, ang gisulti ni Kristo nahimo nga kawang ang atong pagsimba ngadto kaniya. Kay nga man ato nga gisunod o gibantayan dili ang pagtulunan nga iya sa Dios, kundi ang pagtulunan nga iya sa tao. Kung atong padayonon ang otso nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Sa diha mga kaigsunan nga atong gisunod o gibantayan ang kalagdaan or pagtulunan nga iya nga hinimo sa tao, gihimo nga atong gitaligdan ang pagtulunan nga iya sa Dios. Nan kung atong pagdayono nagingon, og mo'y inyong ginahuwiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Sa diha nga gibuhat tani naunsa man mga kaigsunan og mga kaiglan, ang atong pagsimba ngadto sa Dios nahimo nga kawang. So kung imong lantawon og susiyon, mahimo nga walay kapuslanan ang atong pagsimba, kay nga naman kawang raman mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung ato nga tan-awon diha kay
sa atong pagsimbas Ginoo, wa naman nato sundang nga sugo, kay lahi naman ang atong gisunod. Naunsa naman hitabo mga kaigsunan ug mga kaiglan, si Kristo nagsulti mga igalag mission. Lucas kapitulo 6 bersikulo 46, nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo, Ginoo, apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Kini nga bersikulo, kini nga mga pulunga, pangutanan nis Ginoo sa atong kinabuhi. Nganong nagsige man tagsampits Ginoo, nagsige tag-ampo ngadtos Ginoo, pero taliwala sa atong pagsigig sampit, pagsigig ampo, ngano man nga dili man ta mosunod sa iyang gisugo nganhi kanato mga kaigsunan og mga kaiglan. Ay aba, musimba tag Domingo, musampits Ginoo. Simba tag adlong Biyernes, musampits Ginoo. Muna nga misultis Kristo, misulti ang Dios, nganong mutawag man tag Ginoo ngadto kaniya, nga di man ta motuman sa iyang mga gisugo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, makita gid nato nga walay kapuslanan ang pagsimba ngadto sa Dios kung kita dili mosunod sa pagtulon-an nga gitudlo sa iyang mga bilhong pulong or mga pagtulon-an nga iyang gitudlo mga kaigsunan og mga kaiglan. Sa katapusan nga bayon sa dili pa nako ihatag sa akong mga kauban, Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 mga kaigsunan ug mga kaiglan, nag-ingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas sa langit. Kining bersikuloha mga kaigsunan ug mga kaiglan nagpasabot kini nga dili tanan magsimba, magdaig, magampo ngadtos Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Si kinsa maladay ang makasulod? Kadtong mga tao nga nagtuman sa kabubuton sa amahan nga tuas langit. So kung imong lantawon o susiyon, dili day garantiya, dili day okay na nga igor tang musimbag mo ampo sa Ginoo mga kaigsunan ug mga kaiglan, gikinahanglan day nga taliwala sa atong pagsimbag pagampo sa Ginoo ubanan nato sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuas langit. Kay kung imo lang batunan ang pagsimba o pag-ampos Ginoo, nagunahuna ka nga ego na, luwas na ka, pwede na, nasayop ka higala. Kay nga naman, ang gisulti ni Kristo, kung ego ra ka ni anang butanga sa pag-ampo o pagsimba sa Ginoo, dili nimo ubanan sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuas langit, dili ta makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Pasabot mga kaigsunan ug makiglan, dili ta maluwas gikan sa hukom sa Dios mga igalag maigsoon. So doon naghatag nga illustration si Kristo dinhi akong ato nga tanawon. Mateo kapitulo 7 bersikulo 22 ngadtos 23 nag-ingon, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Kining gihisgutan ni Kristo nga daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, panahon unya nis iyang pagbalik, panahon sa iyang pagpanghukom mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Unsa may tabo kung atong padayonon, nagingon, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kanig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Nagcomplain ang mga tao mga kaigsunan ug mga kaiglaan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. So kung imong lantawon og susiyon na naghimo og propesiya, na nagpagula og mga yawa, na naghimo og milagro tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, subot pa sabot nangalagad nis Ginoo. Pero unsa may nahitabo niadtong adlaw? Kung atong padayonon ng 23 nagingon, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Uy, nangalagad nis Ginoo mga kaigsunan og makiglan, naghimo og propesiya, nagpagula sa mga yawa, naghimo og milagro tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pero ngano man nga wala man sila ila o gihinganlan man sila sa atong Ginoong Kristo tungod sa rason mga kaigsunan og makiglan. Kung balikan ta ang bersikulo 21 nagingon, mga igalang migsuon, kung ang tao wala magatuman sa kabubuton sa amahan nga tuas langit, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan, bisan unsa pa ka kadayhard sa pagsimbag, pag-ampo, pagserbisyo sa simbahan mga kaigsunan og makiglan, bisan unsa pa ka kamatinud-anon dinhaa sa simbahan, matag programa naa ka, pero wala nimo ni buhata nga taliwala sa imong pagsimbag, pag-ampo sa Ginoo, nagmatinumanon ka sa kabubuton sa amahan nga tuas langit, useless lang tanan mga kaigsunan og makiglan. Kaya naman si Kristo na mismo ang namulong
kung ang tao dili mohimo sa pagkamatinumanos kabubuton sa amahan nga tuwas langit taliwala siyang pagsimbag pagampo, dili siya makahimo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Dili siya mahimo mga kaigsunan sa pagsulod sa gingharian sa langit. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaigalaan, dili day garantiya nga kung moampo ta, mosimba ta, luwas na ta, okay na. Kung dili day ang garantiya mao taliwala sa atong pagsimba, pagampo ngadto sa Ginoo, atong ubanan sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuwas langit, aron sigurado nga mga langita, aron sigurado nga ang atong pagsimbag pagampo sa Ginoo iyang dawaton mga kaigsunan og mga kaigalaan. So unsa man ni ang kabubuton sa amahan nga tuwas langit? Kung imong lantawon ang statement ni Salmista David sa iyang sinulat sa Salmo Kapitulo 40 versikulo 8, nagsulti siya nga nagingon, nagakalipay ako o Dios sa pagbuhat sa nagakalipay ako o Dios sa pagbuhat sa imong kabubuton. Oo, ang imong kasuguan niya sulod sa akong kasing-kasing. So kung imong lantawon og susiyon, paladman nimo pagsabot ang statement ni Salmista David, nagkanayon og nagpasabot ni mga kaigsunan og mga kaigalaan nga kini diay kabubuton sa Dios mao ang kasuguan. So ang tao nga dili magmatinumanos kasuguan sa Dios, siya usab wala magmatinumanon sa kabubuton sa amahan nga tuwas langit. Timan-an nato mga kaigalag, mga kaigsunan, dili garantiya nga igo ratang mosimbas Ginoo mo ampo, gikinahanglan nga ato sang ubanan sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa Ginoo. So alas maghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon ako nga ihatag kang Brother Joel Turana. Okay, salamat Brother Isaw. Okay, salamat Brother Isaw no sa og salamat usab sa ato ang higala nga nagpadangat sa maong pangutana nga matud pa niya nga pareho ra daw na ang pag-adlaw sa adlaw igpapahulay Sabado, Domingo o Biyernes basta kay nag-alagad og Ginoo. Okay, so salamat na higala nya ato nang hatagan og pagtagad kung pareho ra ba dawaton ba sa Ginoo ang atong pagsimba nga o mahimuot ba ka ang Ginoo sa atong pagsimba bisan unsang adlaw ilhon natong adlaw igpapahulay, no? Kay ang Ginoo ra ba mga higala kung moingon gani siya nga mao niyang ipabuhat nato, ato ginang buhaton kay di man pwede nga moingon ta nga nisunod ta sa Ginoo pero ang iyang gisugo nga ipabuhat nato wa nato gituman, wa ta magsunod sa Ginoo ana, no? So dinis balang kasulatan mga higala ang Ginoo nagtudlo nato og nagsugo nato nga magbantay ta sa adlaw igpapahulay. Usa man ang adlaw? Nasutan nato gikan pas miaging gabi hangtod karon nga ang adlaw igpapahulay nga gisugo sa Ginoo adlaw Sabado. Onya, ang pagsimba mga higala, wa tay problema na kay bisan unsang adlaw bagahimo man tas pagsimba sa Ginoo. Kay ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist doon ay gitawag og worship or sa laing termino devotional. Gitawag na siya simba gihapon. Ang kanang gitawag og tiningog nga pagsimba adto na himuon sa simbahan adlaw igpapahulay matag Sabado na. Dihas balay buntag o gabi doon ay gitawag family worship. Simba gihapon na pero naa sa balay. Pero kining mingon ta nga adlaw igpapahulay, adi na to maratsada nga tanang adlaw mahimong adlaw papahulay. Kaya ang Ginoo nagsulti nga aduna lamay usa ka adlaw igpapahulay sa usa ka semana. Kaya ang usa ka semana doon na may 7 ka adlaw. So sa usa ka semana doon na 7 ka adlaw ang igpapahulay nga gitudlo sa Ginoo kinirang ikapito. Aton tanawon sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 11 dinhi nato basahon sa duay bersyon nga gibinisaya ni Monsignor Emmanuel Yap kung tinuod bagyod nga usa ra ka adlaw ang igpapahulay. Nagingon dinhi Exodo 28 unya 11 nagingon dinhi hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. So ang Sabado mo gitawag og papahulay. Ang 11 nagingon dinhi kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang tanang mga butang nga naa kanila og nipahulay sa ikapito ka adlaw tungod niini gibenisinan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado
kon pahulay og misantos kaniya. So gisugid dinhi og gisugilan dinhi sa Balang Kasulatan nga dunay 7 ka adlaw. Ang unang adlaw hangtod si kaunom diha ang Ginoo nagbuhat sa mga butang nga naning kalibutan gikan sa langit, yuta ug uban pang atong makita. Ug pag-adlaw ikapito, adlaw nga Sabado ning pahulay ang Ginoo og ni santos kaniya og misantos kaniya ang og gisantos niya ang adlaw ipapahulay mga higala. So itong makita din nga nagtudlo lang siya og usa ka adlaw nga gitawag og adlaw igpapahulay. So karon doon na ba'y sample sa Balang Kasulatan nga ang Dios nagtudlo og usa ka butang unya ang usa ka tawo ning simang gidawat ba si Ginoo ang iyahang binuhatan nga nisibang siya? Doon ay sample din sa Balang Kasulatan. Sa istorya ni Cain ug ni Abel mga higala, ang Dios nagsugo nga maghalad sila. Atong kuhaan siya nga ilustrasyon kung malipay ba ang Ginoo nga simang ang ato ang paghimo sa pagsimba. Kanang di na to sundo ng iyang gitudlo ba? Ang Ginoo sa panahon ni Abel ug ni Cain ninyo ng Ginoo, maghalad kamo og dunay dugo. Ang requirements mga higala sa ilang halad, dugo. Subot pa sabot, mananap yun na, kay naay dugo. Di man pwede og prutas o tanon, manay dugo, ang naana, duga, hinoon. Pero di na mo requirements. Ang gipangayo, sige no, dugo, gyud naay dugo. Unsa man nga halad? Atong tanawon mga higala sa libro sa Henesis, Kapitulo 4, versikulo 4 og 5. Sugdon lang nako sa 3 pagbasa. Henesis Kapitulo 4, versikulo 3 ngadto 5 nagingon. Og sa nag-irog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang hiuba. Atong tinanan nga ang requirements dunay dugo. Katong halad dagi dugo. Ang dinhi nga atong nakita kang Cain og unya usab naging og sa nag-irog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang hiuba. Unsa may abot ni Cain da yuta? Mga utanon, prutas ug uban pa nga iyahang giugmad kay mga nguma mantus Cain. Og sa 4, og si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero og sa mga matambok niini og gitamod ni Hiuba si Abel og ang iyang halad. Ang 5, apan kang Cain og sa iyang halad wala siya'y pagtamod. Mga higala og mga igsoon, kung ang Ginoo nagsugo gani nga mauni ang atong buhaton, atong sundon. Kaya nga naman, malipay ang Ginoo, mutamod ang Ginoo ana sama kang Abel. Pero kang Cain mga higala wa dawatas Ginoo. Nga naman, nasimang wa matukma sa requirements nga halad. Unsay halad nga unsay gi-required sa halad? Dugo ang gipangayo mga higala. Pero kang Cain, way dugo, duga hinoon sa utanon ug sa prutas. Mga wa gidawat sa Ginoo. Kinsa may gidawat? Kang Abel. Kaya nga naman, na insakto mga higala. So sa mga pagkaagi, ang atong pagilas adlaw ipapahulay, kung dili mainsakto mga higala, di gyud ta dawaton sa Ginoo ana. Mao lang ato yung ikorehir. Hinoon na tong insakto. Kaya saan itong halad? Atong balikan tong halad. Anhita sa Numeros, atong tanawon kung tinuod ba gyud nga dunay dugo. Numeros 18 versikulo 17 nagingon dinhi. Apan ang panganay sa baka, kung ang panganay sa karnero, kung ang panganay sa kanding, dili mo paglukaton mga balaan nila. Ang dugo nila igasablig mo sa ibabaw sa halaran ug pagasunogon mo ang tambok nila alang sa halad nga sinunog nga usa ka kahumot kang Hiuba. So kung gisunod ta mga higala sama niini sa gihimo ni Abel, usa ka na kakahumot ang gihimo nimo higala ngadto sa atubangan sa Ginoo. Kay kung doon na lamay tao nga moingon nga ako nakaila sa Ginoo, pero dili mo sanong sa sugo sa Ginoo labi na sa adlaw papahulay, gipasidan-an ta sa Ginoo mga higala, pinaagi kang San Juan sa unang Juan 3:4 mga higala unang Juan 3 ug 4. Ato tanaw nagingon din si San Juan mga higala nga kadtong tao nga nakaila kaniya pero wa magbantay sa sugo, bakakon kanang tawhana. Kay kana rabang adlaw ngigpapahulay, sugo biya na si Ginoo.
atong tanan. Unang Juan 2:3 ug 4 nagingon, atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini kung kita nagabantay siyang mga sugo. Ang 4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magabantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Higala, atong angayng hinumduman nga kung nakailata sa Ginoo, atong sundon ang iyang sugo. Kay kung igo lang ta sa pag-ila sa Ginoo, pero wa ta ni sunod sa iyang sugo, kay kanang adlay pagpahulay, sugo na sa Ginoo alang natong tanan, alang natong tao. Kung di nato sundon, matod pa dinhi, igo ra ta sa pag-angkon, nya way kamaturan nato, nihimo ra tang bakakon. Aron di ta mahimong bakakon mga higala, tuong ilatas Ginoo, o niya sunod pud ta sa iyang sugo. Kay kung natong tanawon sa balaang kasulatan mga higala, gikan sa unang Korinto 6:9, Galacia 5:19 nga 2:21 ug pinadayag 21:8, ang tao nga malapason sa sugo sa Dios or balaod sa Dios, dili makapanag-iya sa gingharian sa langit o dili makasulod sa gingharian sa langit. So atong hinumduman nga naghandom ta og langit, naghuna-huna ta nga makaadto og langit, gusto ta nga nagbalik Ginoo, makauban ta niya, makapuyo ta sa gingharian sa langit, atong sundon ang sugo sa Ginoo mga higala. Nga naman kay mauna ang kalipay sa Ginoo sa iyang tao o siyang katawhan nga nagsunod kaniya. Kaysa Juan 12:26 ningon si Ginoong Hesus, kung si kinsa ang mualagad kanako, kinahanglan musunod siya kanako. Salamat higala sa mga pangutana ng nauta nga atong hinay-hinayan sa pagsunod ang atong Ginoo mga higala. Akong ihatag ang dugang panahon ngadto kang Brother Levi sa dugang pagpasabot niining mga bahina. Okay, daghang salamat, Brother Isaw, sa to'y diyon sa to pagtom sa pangutana, Brother Isaw. Ingon siya, Brother Levi, nga masabado magunog madomingo, ma-Bernes, pareho ra kuno na. Ang importante nga Ginoo ang pareho ra gihapon kuno nga Ginoo ang gialagaran. Okay, daghang salamat, no? Onay katarungan sa uban nga bisang sa adlaw ko, no? Okay ra, importante nga nagtuo ta Ginoo, nagsimba ta Ginoo, nagampo ta Ginoo. So, tinuod parehas ba ta Ginoo nga gisimba higala. Ya Ginoo wa man magkalailahi iyang mga ipabuhat nga ninato, iyang mga sugo. Hinungdan bitaw nga ni ay balaan na kasulatan, ato gani mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. So niay bala ang kasulatan nga maoy atong sumbanan samtang nagtuo ta ngadto sa atong Dios mga higala. Di na ingon nga bisan unsa rang adlaw, bisan na ay specific na adlaw nga gisulti sa Biblia. Nya na atay mabasa na nga okay ra ang Ginoo bisan unsang adlaw ta, bisan gisupak nato ang gisugos Ginoo, okay ra ang Dios ana. Ang pagsupak ra ba sa sugo higala gitawag nagsala. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Ang pangutana mga higala, ang adlaw nga adlaw sa Biblia, unsang adlaw ang adlaw nga gisugos Ginoo nga pahulayan og adlaw sa pagsimba ngadto sa mga katawhan. Kay ang paglapas ra ba sa sugo sala. Arita sa adlaw Domingo, naabay sugo ang Dios nga unang adlaw sa semana o Domingo, nagsugo ang Dios nga adlaw na nga ipapahulay, adlaw na nga balaan sa pagsimba nga sa Ginoo. Naba tayo mabasa ana? Wa gyud tayo mabasa higala nga nagdeklarar ang Dios nga ang adlaw na hauna, ang adlaw Domingo, gitawag niya og adlaw ipapahulay, adlaw nga balaan. O niya, nagsugo siya. Nagdeklarar ba siya nga adlaw na ipapahulay, adlaw balaan?
Wala. O niya, nagsugo ba siya nga maunang adlaw ang bantayan? Wala sad. Pangutana, o magtuman ta ana, wala nagtuman ta siya isugo sa Ginoo. Asa na kayo isugo sa Ginoo sa payang atong tumanon? Kung maghisgot ta og adlang Bernes, kay mao mo sanay ginila sa atong mga kahigalaan uban nga ang Bernes maoy ilang gigahin nga adlaw semana sa pagsimba ngadto sa kang Allah, ngadto kang Allah kuno nga Dios. Tungod kay maunay ilang dipili nga adlaw higala. Pero naabatay babasa na sa Biblia nga Bernes ang adlaw nga igpapahulay? Wala, mga higala. Wa tay mabasa ana. Ang Bernes noon sa Biblia gitawag nag adlaw sa pagpangandam. O niya gitawag na siya og bisperas sa adlaw nga igpapahulay. Okay, atong tanawon ra gud ang nakasulat din sa Biblia sa Lucas Kapitulo 23, 54 nga 56. Ano ang title dinhi si Jesus gilubong. Nagingon dinhi ang Good News Bible. It was Friday. Bernes Friday. And the Sabbath was about to begin. Hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Sa Biblia higala, ang gitawag ang Bernes, wa tawga og adlaw igpapahulay. Gitawag siya adlaw sa dili pa ang adlaw igpapahulay. So matawag og bisperas sa adlaw igpapahulay. O sa may sunod sa Bernes? Ang sunod sa Bernes higala, walay lain. Unsang adlaw? Sabado. So, Saturday. Okay. Atong tanawon pag nato. There is the Living Bible. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Gidugangan sa Living Bible, ang Friday, the day of preparation for the Sabbath, mga higala. Adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Mao na ipagtawag diri sa Biblia, mga higala. Karon ang Domingo unsa may pagtawag diha sad sa Biblia. Atong tanawon na. Atong tanawon. Gayon ni atong mabasa, arita magbasa sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 1 ug 2. Human sa adlaw igpapahulay, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago, og si Salome, na malit og pahumot kay muadto sa lubnganan, aron haplasan ang patay nga lawas ni Hesus. Sayo kaayo sa adlaw nga Domingo, miadto sila sa lubnganan. Ang Biblia nagsulti higala, ang sunod sa adlaw igpapahulay, gitawag sa Biblia og adlaw Domingo, nga maoy pag-adto nila sa lubnganan. Pag-adto nila, nabanhaw na Ginoo. Ang 9 na ingon ni 16:9, sayo kaayo sa Domingo, nabanhaw si Hesus. O nagayod siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala, nga iyang giabugan og 7 kadautan nga espiritu. Naghisgot ni sayo kaayo sa Domingo sa buntag, nabanhaw si Hesus. So ang gitawag og adlaw pahulay higala ang tunga-tunga sa Bernes og sa Domingo. Ang Bernes pagpangandam, pagkaugma sa Sabado gitawag og adlaw pahulay. Pagka Domingo adlaw sa pagkabanhaw. Wa gyud subo, wa gyud tawga nga ang Domingo gipahulay. Wa pud tawga nga ang Bernes ipapahulay. Atong tan-awon unsay nahitabo ni ining mabayhana. Nag-ini ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose, og nakita nila ang lubnganan og giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. O niya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot
og ang maigdidihog sa iyang lawas ni anang adlong igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Tanawa nagisgot og sumala sa gisugo sa balaod. Igala ang unang Kristiyanos, katong original Christian, katong first Christian mga igala, unang tumuto ni Ginosos, nag-ila sila ng adlaw pahulay balaod. Ang ato nabasa na mahulay sila o unsa hinungdan na mahulay sila tungod kay gisugo sa balaod. Ang tinuod ni Kristiyanos magtutuman na higala sa balaod, dili kay magsusupak. Usa ba ka tato? Matawag ka ato tatog parinte kon Domingo na ato pahulay, di matawag oy. Matawag lang nato tog kauban yun atong brad og sis mga higala, sister, sa diha ng atong gibantayan sa karong panahon adlaw Sabado dili Domingo. Ang paglapas sa sugo sala og sa Roma 6:23 ang bayad sa sala mao ang kamatayon, impierno higala, alang sa nalapason sa sugo sa atong Ginoo. Kanus amo na awa pa ron unya pasalos katapusan. So nagpadayon ka na og nag-imir sa Ginosos, matagpas Mateo 5:17 ay magunahon nga miadto ko alos pagbungkag sa kasuguan. Nagtuman ko ani gawon ang bay versikulo 18. Sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisag usa kudot sa katulpok ang tanan matuman. Di pasayloan ni gala, mao na nga kadi man sayloan, di na pasayloan ang adlaw Sabado ko pahulay. So, diya sa Biblia, na ay specific na adlaw nga di pakalimtan si Ginoo. Sa atong basa sa Exodo 20 versikulo 8 na ini atong basa, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw nga Sabado kung pahulay. Sugo na si Ginoo, siya unom ka adlaw, magbuhat ka, ikapito ka adlaw, magpahulay kanining adlaw. Gisugo, tas ginuhigala. Ngayon di magid nato na sagot po na may specific sugo. Bernis way sugo ang Ginoo nga adlaw pahulay, adlaw balaan. Domingo wala sa magsugo ang Ginoo ana. Tao lang kun imong subayon, imbintel nga sa tao ang Domingo, samtang ang Sabado dihas Biblia naagi positibong sugo sa Ginoo. Pag ingon ra bas Ginoo kang Lot og sa iyang pamilya nga gawas mo gikas Sodoma Gomora kay akong laglago na Sodoma Gomora. Unya sa dihang mogawas mo, wa gilingi-lingi ha. Ang inyong naong, inyong mata padayon sunahan. Ay mulingi gani mo, nagkahulugan na nga nawili sila. So sa ilang pagpanaw, mura gito, ayaw lingi. Pagpanaw nila higala, ninglingi ang asawa ni Lot, si Mrs. Lot, diha-diha, nahimong haligi sa asin. So inyo niya na, makita nimo ka-accurate kung unsay sugos Ginoo, unsa ka batulod-anon ang Ginoo. So sa alos katapusan, bisan kinsang maglapas sa sugos ginahigala, sa alos katapusan, madawat yung kalaglagan. So hinaot pa nga, ang matagusan na to, atong tang humukon, atong kasing-kasing, o niya, muda ta maalaga tas Ginoo. So yun na to, may makuha na to, og mutuman ta, kanay nga bang Ginoo, na gumagani mo na ako, tumanan ninyo ako masugo. Ano ibalik ang panahon ni Brother Esau? Okay, salamat Brother Libby sa dili pa hingpit tapos ang programa. Ito sa nimbasahan na puno ng amin sa niya si Sister Rachel Aragon. Mayong gabi sa tanan o sa tigpaminawan sa program Jesus is a Hope. Niyasan si Sister Annalisa Lipon. Mayong gabi dira sa inyong talo. Anak daini ni Brother Libby Lipon. God bless watching from Simbawan. Niapod si Sister Izil G. Basluti. Kana gid bro. Niyasab si Brother MG Pardillo. Good evening ninyong tanan dira kay Sao Pimidwick. Greet lang ko sa pamilya Ilustrisimo og Pardillo family dira sa Bitngil Island og sa mga Escarillo family sa Mansilang Church. Thank you and God bless. Niya po Brother Jake Sumalinog. Happy midweek brad. Mga igala, wala no tayo igo nga oras sa dili pa hingpit tapos ang programa ni atong closing song mayuman atong closing prayer. Makapusan, amana mo na sumalangit, salamat o Diyos ang pagpakiguban ka na mo. Padalangin ni ang mga pulo nga amo na paminawan karon kana magisalig madawat sa Hesus Kristo man luwas. Amen. Mga igala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kinilamay niyo mga igalas kanginan, Brother Joel Terana, Brother Levi Claves, kiniusap niyo igala, Brother Sao dito, mag-ingon kinyo. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong gabi kanatong tanan.